Mga igala, kumusta og mayong gabi kanyang tanan kamo pamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasadan kini sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kanang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita amo nga dalangpanan og silimbahon nga Dios na sa trono sa kitas-an sa mga kalangitan. Nining takna sa kagabion ikaw mong gidayeg ug gipasalamatan tungod sa imong dakong gugma ug kaluoy sa matag usa kanamo nga sa gihapon padayon ang imong bilonpulong among mapatalinghugan dinhi sa kanginan. Busa kami magahangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo. Labi na sa mga nagapaminaw karon nga nas nagalanlain nilang ang puloyanan, ikaw magapanalangin kanila Ginoo nga samtang sila magapamati niini nga programa, magapamati sa imong mga pulong. Unta ang mga pulong ilang masabtan pinayugi sa imong giya ug tabang aron sa diin ang matag usa nga makahimo sa pagdawat sa imong pulong makahimo usab sa pagduol ug pag-alagad diha kanimo. Nasayod ka o Dios nga ngamo nga kinabuhi, mahimo nga walay kapuslanan kung wala ikaw sa amo nga kinabuhi. Busa tabangi ang matag usa kanamo nga mahabalik diha sa imong tilan. Tabangi ang matag usa nga makahimo sa pagduol pagbalik kanimo mintras abli pa ang kaluwasan. Pasayloa kami sa mga sala o Dios, dawatan ng pagampo sa ngalan ni Jesucristo ang pasulbugtong manuluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kiglan, welcome din itong programa sa kanginan. Jesus is our hope. Sabi sa nasa mga karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, mga kaigsunan ug mga kiglaan. Welcome kamong tanan. Well, alang sa ato nga mga Facebook viewers, magahangyo na sa kami kaninyo mga kaigsunan nga unta inyo nga i-share ang ato nga program aron nga sa diin daghan pod nga mga tao ang makahimo sa pagsubaybay, no? Pag kini ang lantaw sa ato nga programa, daghang mga tao ang makapamati sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan o mga kaiglaan. Unya ato daw nga pasalamatan ang atong mga kaigsunan nga na dinha sa nagkalain-lain nga isla sa ngordeng bahin sa Cebu, sa diin silang kanunay nga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Atong mga kaigsunan dinha sa Nazareth Seventh-day Adventist Church, dinha sa Paypay 72, uban silang kabataan nga si Ma'am Rona ug si Sir Rondon, maong gabiin ninyo dihang tanan. Unya ato sa nga pasalamatan nga atong mga kaigsunan dinha sa Leyte sa kanunay nga pagsunod o pagsubaybay nila sa ato nga programa, mga kaigsunan, no? Nga bisan usahay nihit ang signal sa radyo, nga rin lang sila mati or maglantaw sa ato nga live broadcast. So sa tanan-tanan na lang nato nga mga kaigsunan ug mga kiglaan karon nga nagsunod ug nagsubaybay ni atong programa, welcome ug mayong gabi kaniyong tanan, mga kaigsunan. Well, alang sa paghatag og dugang ang mga pagpangusta o pagbasa sa mga mensahe nga midangat sa text sa cellphone, ang panahon na ako ihatag kang Brother Libby Claves. Brother Libby? Okay, dikan salamat, Brother Isaw. So, mayong gabi no, sa tanan natong mga listener, mga tigpaminaw sa radio, o mga viewers sa Facebook. Kamong tanan karong gabi na higala, kinasingkasing namo nga gina-welcome sa pagpakikuban o pagparticipate dinhi sa ato nga tulumanon. Pwede mo makapadangat o mga mensahe diri sa ato nga programa. Text mo diri sa ako nga number sa 0926-8869-758 or pwede sa diri na mo diretso sa comment section nato sa Facebook. Mahigala na amoy mga importanteng mga mensahe, mga birthday greetings ba, anniversaries or uban pang mga importante, labi nag mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo or mga follow-up reaction sa ato pangisgutan, ato nang gina-welcome higala. So pwede mo makapadangat aron ato nagtagaan unyag panahon or higayon sa pagpasabot o pagpasantop nga kaninyo ang mga butang nga ato nga kalibgan dinhi sa ato nga tulumanon. So subliyon ako ang tanan ato nga gina-welcome nga palihog lang at sa atong mga viewers, mga followers sa ato nga program,
atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan, no? Ato sa itong mga friend, mga loved ones nato aron sab sila mabliss po sila, pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa atong Ginoo. Okay? Atong gipangumusta no diha sa mabuli atong mga silingan nga lipay ta nga always lang nagapaminaw. Atong gipangumusta diha sila si Brother Mulo no nga magpalanog sa iya nga sound system, sila si Totron diha, ilang mga pamilya diha, sila Jack, ilang mga family, tanan diha nga mga family nga nagpaminawan karon, sila si Dong Sensor Sumalinog diha, iyang family, Sir Mercy, ang kabataan, sila Sir Rizal diha, ang mga Abayon diha family, nga kanunay yun nagapamati, mga April family, yung atos mga Nugas family, Sir Chari de la Cruz, Nugas, uban siya family, ato sa pangumusta to brother dia Junior o si Sister Phoebe Passion lagbabina dia nga always nagasunod sa ato nga tulabanon dinhi sa radio. Yung atong mga tigpaminaw sa diri sa Purok Size nga always nagapaminaw diya sa mga Lipalam family, mga Serapino nga good evening sa mga Saga family diya. Unya atong pangusahan si Brother Erix Sinoy, salamat dong Erix sa imong sound system diha nga kanunay nagalanog Sir Disa, ilang mga silingan din nagapaminaw. Good evening sa Sir Vanessa, ilang mga kabataan lang ni Ganggang, yung ato lang ni Barturo diha maglasang iyang family, no? Mayong gabi inyong tanan, kunya gina-welcome muna ko namo higala din sa atong tulumanon. So matingala-tingali mo kagabi wa tay broadcast tungod kay burnout diri sa station mga higala. Ngit-ngit kaayo gabiin ngit-ngit na kaayo kong ning uli tungod kay wa mangyud na balik ang kuryente, so ning uli na lang ko kagabi mayo ron kay mayo ang ato nga sitwasyon diri, no? So amo kamo nga gina-welcome kutob sa nagamit karon og mga sound systems na kalalaing mga lugar, kutob sa mga nag-share mga higala sa atong programa sa Facebook, amo nang gipasalamatan o gina-welcome mo namo kamong tanan karong gabi na. Okay, sa di pa na ako ni basahon ning atong mga this messenger, ako sa atag paron Badisaw, aron ato ning tagdon Badisaw kining mga nakita nato sa screen dinhi Badisaw. Okay, daghang salamat Brother Libing. Well, mga kaigsunan nga po sa pagbasa og mga mensahe nga midangat din niya sa atong live broadcast niya si Brother Sonny Sumayang, napod din niya si Brother Gilo Canales, niya pod si Brother Moises Alex Laban, niya mensahe mayong gabi ninyo mga brother watching Mualbual. Salamat Brother Moises. Niya pod si Brother James Panis, good afternoon mga kapaglaom, watching from Sipak, God bless ninyong duha. Salamat Brother James, nya mayong gabi isab kanimo din ha, uban sa mga kaubanan din ha sa Sipak. Nya pod si Brother Tonyakaw Regan Mandal, mayong gabi sa tanan, watching from Sabah, San Remio, Cebu. Nya pod si Brother Rufino Morino, nya pod si Brother Ronilo Itang, watching from Saudi Arabia. Yamin say mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw o Kuya Libi, mayong usab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Niapod si Brother James Panes, magkita bayata kapag laom isaw dito diri ha. Hihihi. Puhon Brother James kung kaluyan og itugot sab sa Ginoo, magkita-kita ra kita din ha. Niapod si Brother Melody sila Soul, good eves mga brothers. Wala pa jud si Brad June, mayuntag maulian na siya. Siguro pohon-pohon Brother Melody, ato na nga makauban din sa Brother John ay mayo og kini ang nindot na sad ang yang sitwasyon nga naka-recover na siya. Itong nangaging adlaw nakaligo na siya sa dagat nya, nakapahilot na pod. Niya pod si Brother Robas or Sister, mayong gabi ninyo diha Kuya Libby og sa imong kauban watching from Kagnokot, Bilyaba, Leyte. Niya pod ang
Riverside FM Cebu, on air na Brad. Salamat mga sir sa inyong pag-hook up sa atong program na sa atong station manager o sa CEO nato din na. May sab kang Pastor Joel Tirana. Salamat sa inyong initiative nga gihimo nga kini ang ato nga programa maabot din sa South nga bahin sa Cebu. May gabi sa tananong mga taga South nga nagapaminaw ning atong programa sa Jesus is our Hope. Salamat mga higala sa inyong pagsunod o pagsubaybay, pagpamati nining programa sa Jesus is our Hope. Niapod sa atong Pikas Monitor, atong nakita nga nakiguban kanato si Brother Alvin Rizal, niapod si Brother Basilio Tero Notarion Jr., Sister Lovely dito watching from Malabon City, niapod si Brother Mateo Anderson, Sister Jean Yunting, Brother Anesito Priscillas, niapod si Brother John Moises Rosalihos Puyot, niapod si Brother Mike Rivera, niapod si Brother Abner Dualio, Brother Ronaldo V. Bragat, niapod si Brother Verns Katakis, niapod si Brother Louis J. Guerra, niapod si Brother Lowell Nodalo Estrira, niapod si Sister Arlene Bulambao Ulyamot, niapod si Sister Kiana Faith Itang, Sister Corazon Anunar, niapod si Brother Juvenal Jones Punay, niapod si Sister Maridel De Erio o si Brother Glover Sayod. So sa pagkakaroon mga paning atong nakita mga kaigsunan nga atong mga kaiglanong mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa, mga nakahimos pagpadangat sa ilang mga mensahe o nya atong pasalamatan ang atong 43 years no sa atong live broadcast karon. Salamat mga kaigsunan sa inyong pag tabang o pakigbahin nining atong programa nga mapalanog sa social media. So alang siguro sa paghatag o pagbasa sa mga text mga comments basi na kay basahon sab din si mga Brother Debe panan ako ihatag kanimo. Okay, daghang salamat Brother Isao. So atong pasalamatan Sister Elizabeth no sa paglab sa itong program. Thank you also Sir Matthew Anderson for watching our program. Thank you very much. And thank you also Brother Ronilo Itang, nanukad po nagikan sa Saudi Arabia. So, akong ibalik panahon ni Brother Isao. Okay, daghang salamat Brother Lebe, Wilma Kaigsunan. Niya minsan si Brother William Tadlas. Good evening ninyo bro, niya po si Brother Jerry Nailon, niya po si Sister Ginaline Lumuntad. So wala naman tayo nakita nga dugang pangmensahe, magigsunan nga trata sa main portion sa atong programa, no? Ang paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong tubagon karon. So siguro Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. Ato ning basahon una. Mayong gabi Brother Isao, Brother Libby. Wala lagi mo gahapon program Brad. So wata ka program gahapon tungod kay adunay burnout no pag-abot nato diri. Diri na pod nga area ang burnout. Uban mga dapit diri sa Bugo wa man nag burnout. So diri gyud dapit sa may station burnout yun. Wa mo na hinungdan wa kita ka program kagabi. But Libby, good PM, wala mo'y okay mga pangutanan ni kagabi gikan kang Sister Wilfreda diha sa Anapog no. Andam na yan ang ipakusgan yung Bluetooth pero wag yun katingong kagabi ita kay saon man nga burnout manggod Sister Wilfreda. So thank you lang kaayo no sa imong kadasig diha sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay. Good evening, Brother Texter. Basaha ang tibuok nga kasulatan aron may baluan nimo kung kinsa si Ginoong Hesukristo. Diyos ba o dili ba? Dili ba? Daghan ang nagpamatuod nga Diyos jud si Ginoong Hesukristo. Pasayloon lang unta kas Ginoo. Ginoong Hesukristo nga imong pagsalikway nimos Ginoong Hesukristo. Salamat sa anapog ni ang Dios magauban kanatong tanan. Sa anapog ni salamat, God bless you. Okay, salamat po kayo Sister Wilfreda no nya. Good evening sa
tanan nga taga-anapog nga nagsunod og nagpaminaw sa ato nga programa. Okay, bahin sa pangutana mo sa ni. Wala inon tala nino. So, ato ta mga higala sa paghatag og tubag sa pangutana nga aton tagdon karon. Okay, ato sa ning tanahon kay ato ning tanahon ang pangutana. Okay, dira. Duha ni ka pangutana ang aton tagdon karong gabi na higala. Pangutana ni bahin sa igpapahulay, mugbo ra man ko rin di ang pangutana diri ingon diri nga ayong gabi Brad, unsaon man nato pagbantay ang adlaw nga pahulay. Muna number 1, unsaon kuno pagbantay igpapahulay. Nga kini isa ka pangutana, good PM Brad, ang inyong gisimba ang Sabado dili ang Ginoo. Okay, muna pangutana ang aton tagdon karon. Ingon ni ikaduha nga ang inyong gisimba Brad ang Sabado dili ang Ginoo. Na karing isa unsaon man pagbantay ang adlaw igpapahulay. Okay? Thank you kayo sa mga manindot nga pangutana. Atang higala ang pagtubag sa pangutana. Kanya ato sa mga pinalangga nga mga tigpaminaw, makasalmot mahigala sa paghatag o pagtampo no sa ato nga sa pangutana nga ato nga gibasa karong gabi na. Okay, padayon tayo gala kung ihatag ang pangutana isa. Okay, daghang salamat Brother Libby nya. Salamat pod sa ato nga higala nga nagpadangat sa mao nga mga pangutana. So, ato ta una mga kaigsunan sa paghatag o pagtagad nining una no nga pangutana nga unsaon man pagbantay ang adlaw igpapahulay. Mga kaigsunan, kung ato nga lantawon ingon ani. Kung basahon nato ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang isgutan nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, katuyuan sa Dios nga iyang gibuhat ang balaan nga kasulatan aron nga kitang tarang tao matudloan, mabadlong, matulid ug mamatuto sa pagkamatarong. Nang karon unsa may gitudlo sa balaan nga kasulatan mahitungod ni ining adlawng igpapahulay ug mahitungod sa pagbalaan sa adlawng igpapahulay. Kung atong lantawon og susihon ang record sa Biblia, ang una nga mibantay og nagbalaan nagpahulay nining adlawng igpapahulay mga kaigsunan og makiglaan ang Dios. Kung imong lantawon og susihon ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 1, 2 ug 3, tapos nga gibuhat sa Dios ang kalibutan, siya mga kaigsunan og makiglan may pahulay sa tanang buhat niya siya mga kamot sa adlawng ikapito. Kung imong lantawon og susihon, ang Dios may una ni may pahulay sa adlawng igpapahulay. Sa unsang pagiha karon, gitudlo sa Biblia ang pagbantay or ang pagpahulay, pagbalaan sa adlawng igpapahulay. Kung atong lantawon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, dinhiya sa Exodo kapitulo 20, mga kaigsunan og makiglan, bersikulo 8 hangtod sa bersikulo kini ang Gis kung ato nga basahon or 11. Ingon aning gisgutan nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buhaton. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang yubang nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan.
kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. Karon ang pangutana unsaon pagbantay, pagbalaan o pagpahulay sa adlaw igpapahulay? Very simple higala. Mao lamang nga sa pag-abot sa adlaw ikapito, adlaw igpapahulay, gikinahanglan nga kitang tao mopahulay sa tanan natong mga bulhaton, tanan nato nga mga trabaho, mga kaigsunan. Unya kung imong lantawon ug susiyon, ang Dios naghatag og instruksyon kung unsaon nato pagpahulay. Ingon siya sa usa ka semana, di ba dunay 7 ka mga adlaw? Ingon siya sa unom ka adlaw makabuhat ka mo sa tanan ninyong mga bulhaton. Apan ang ikapitong adlaw nga maong adlaw igpapahulay, ang gisgutan din niya mga kaigsunan, kini alang kang Yuba nga imong Dios. So kung imong lantawon ug susiyon diha sa pangutana nga unsaon nato pagbantay, pagbalaan ang adlaw igpapahulay, sa paagi nga pag-abot sa adlaw igpapahulay, adlaw ikapito, kitang tanang mga tao mopahulay sa tanan nato mga bulhaton og mogahin og panahon aron sa pagsimba og pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Nang kung ato ning basahon mga kaigsunan og mga kiglan ngadto sa kini ang Latina Vulgata nga hinubad ni Monsignor Yap mga kaigsunan, kini ang sa duay version, ingon ani ang atong mabasa dito sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 hangtod sa 11. Ingon ani gisgutan, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. Ang gisgutan, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Sabado din close parenthesis, ang gisgutan wa kaigsunan pahulay. Nan kung imong padayonon, sa unom ka adlaw magabuhat ka og himuon mo ang tanan nga mga buhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat, ikaw ug ang imong ulipong babay, imong hayop ug dumuduong nga naa sud sa imong mga pultahan, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat og tanang mga butang nga naa kanila, og mipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod nini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. So kung imong lantawon ug susiyon, dinya sa kini ang Catholic Bible sa duay version sa ang Santos nga Biblia nga hinubad ni Most Reverend Manuel Yap, ang gisgutan dinhiya mga kaigsunan, ang adlaw ikapito, adlaw igpapahulay, adlaw Sabado, nga sa diin ang tanang mga katawhan gikinahanglan mo pahulay sa tanang bulhaton mondang, og sa adlaw nga ikapito mohimo sa pagsimba og pagdaig ngadto sa Ginoo. Nganong nakahingon man ta nga mohimo sa pagsimba og pagdaig ngadto sa Ginoo? Tungod niini nga bersikulo ha kung atong lantawon sa English Contemporary Bible, kung atong basahon sa Leviticus chapter 23 verse 3, ang gisgutan nagingon, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Ang gisgutan din niya kung sa ato nga pinulungan, nag-ingon, doon na kamoy unom kaadlaw sa pagbuhat sa tanan ninyong bulhaton. Apan ang ikapitong adlaw sa matag semana, balaan o kini alang kanako. Bisan asa kamo nagapuyo, gikinahanglan kamo mopahulay sa adlaw igpapahulay og moduol alang sa pagsimba kanako, og kining balaura dili gayud mausab. So panahon sa adlaw igpapahulay, adlaw ikapito sa atong buhaton, ang atong buhaton mga kaigsunan ug mga kiglan, mao ang pagpahulay sa tanadang bulaton o mugahin og panahon aron sa pagsimba og pagdaig sa atong Ginoo. Nan unsaon sa pangutana nga unsaon nato pagbantay ng adlaw igpapahulay, unsaon nato pagpahulay, ang gisgutan sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug mga kiglaan mao kini.
nga pag-abot sa adlawng igpapahulay mohimo tas paghunong sa tanan natong mga buluhaton sa normal natong mga adlaw, mga kaigsunan sa atong trabaho, og mohimo ta sa adlawng ikapito sa pagdaig og pagsimba ngadto sa Ginoo. Nan karon sa ikaduhang pangutana naghisgot nga nagingon nga ang adlawng igpapahulay man ang inyong gisimbad. Kung imong lantawon susiyon, imo pud ni nga kini ang kung imo hapon ni nga kini ang paghuna-huna higala. Pero kami dinhiya nga mga Seventh-day Adventist dili ang adlawng igpapahulay ang amo nga gisimba, kundi ang Dios nga kaigsunan og makiglaan nga may nagtudlo nga gikinahanglan ang tanang tao mopahulay sa adlawng igpapahulay aron sa pagsimba ngadto kaniya. Ang among gisimba sa adlawng igpapahulay ang Dios og dili ang adlawng igpapahulay. Nan karon nganong nakahimo ka sa pagsulti, pagkonklusyon nga ang gisimba sa mga Seventh-day Adventist ang adlawng igpapahulay tungod lang sa rason nga imong lantawon kay naghuna-huna ka man nga kay gipadako sa Seventh-day Adventist nga ang adlawng igpapahulay adlawng Sabado, imo nang gihuna-huna nga adlawng Sabado adlawng igpapahulay ang gisimba sa mga Seventh-day Adventist. Pero dili ingon ana igala oy. Ang hinungdan nganong ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nagsunod og nagbantay nagpahulay sa adlawng igpapahulay tungod kay mao kini ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga adlaw og panahon sa tingsimba ngadto sa Dios, dili kay unang adlaw sa semana. Kay ang unang adlaw sa semana wa na gitudlo sa Biblia nga mao ang adlaw sa pagsimba ngadto sa Dios, kundi pagtudlo lang na sa mga tao nga dili gusto nga modawat og mosunod sa gitudlo sa Dios nga adlawng igpapahulay adlawng tingsimba. Kung atong lantawon og susiyon, kaganiya gibasa nako ang English Contemporary Bible nga sa diin naghisgot nga ang Dios nagsulti nga ang katanan niyang mga katawhan dunay unom ka adlaw sa pagbuhat sa tanan mga buluhaton. Apan sa adlawng ikapito nagingon ang Dios kining adlaw ikapito adlawng balaan alang kanako bisan ka asa man kamo nagapuyo gikinahanglan ang gisgot gikinahanglan moduol og modaig kamo kanako mosimba. Nan kung imong lantawon, usapas mga rason nganong ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, gihimo ning mga butanga nga panahon sa adlong Sabado, mga kaigsunan og makiglan, mo pahulay, mo daig, mo simba nga tos Ginoo, tungod kay mao man ni ang sugo sa Ginoo. Kung imong lantawon sab, ang gisgutan sa The Living Bible sa Ezekiel chapter 20 verse 12 mga kaigsunan, ang gisgutan ingon ani, "And I gave them the Sabbath, a day of rest every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people." So kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan sa mga ngatong gibasa, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang Dios naghatag sa adlawng igpapahulay ngadto iyang mga katawhan matag adlawng ikapito, isip usa ka timaan taliwala kaniya og sa iyang katawhan aron sa pagpahinumdom nga siya mao ang Ginoo nga nagbalaan sa iyang katawhan og nagila nga sila mao ang iyang tinuod nga mga katawhan. Kung imong lantawon og susihon, ang Dios naghatag og usa ka timaan sa tinuod niyang katawan. Og ang timaan sa Dios sa iyang tinuod nga katawan, ang gisgutan niya mao ang adlawng igpapahulay matag adlawng ikapito. Nan ang pangutana karon mga kaigsunan og makiglaan. Kung ato niron nga nuntan ning bersikulo nga gisulti sa balaan nga kasulatan, makahimo noon nga magduda og maglibog ta. Manuman, ang gihatag nga timaan sa Dios sa iyang katawhan adlawng ikapito. Nan karon kung adlawng ikapito ang timaan sa Dios sa iyang tinuod nga katawhan, kang kinsa maning mga katawhan ang nagsunod og nagbantay sa unang adlaw.
kay adlong ikapito man di ay ang timaan sa Dios sa iyaha nga kiniang tinuod nga katawhan. Nan kung imo pagyud nga lantawon, unsa ning adlawa ang gisgutan nga adlong igpapahulay, adlong ikapito. Kung imong lantawon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, mga kaigsunan og makiglaan, ang gisgutan mao kini. Sa The Living Bible gihapon nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Kung imong lantawon og susiyon sa kini ang King James Version nga Cebuano mga kaigsunan, ang gisgutan mao kini mga kaigsunan, og siya miabot sa Nazareth din dito siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Pag-abot sa The Living Bible, giklaro og unsang adlaw ang adlaw igpapahulay og ang gisgutan nagingon Saturday. Nan kung imong lantawon og susiyon, kung kining 7th day adlaw igpapahulay, Sabbath day, adlaw Sabado, Saturday, mo'y timaan sa Dios ang tinuod nga mga katawhan, makapangutana ka kang kinsang katawhan ang mga tao nga nagsunod og nagbantay sa adlang Domingo nga giisip nilang adlang igpapahulay nga ang gitudlo sa Dios ang iyang timaan man sa iyang katawan mao ang adlang ikapito, adlang Sabado. Nan kung ato pag yung padayonon sa 31 mga kaigsunan ang gisgutan nagingon, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. So kung imo lang tawon mga kaigsunan og makiglan, ang gisgutan mao every Saturday ang gisgutan. So kung ato nga lantawon mga kaigsunan og makiglan, mga higala nga nagpadangat ni mga pangutanaha. Unsaon pagbantay, pagbalaan ang adlawng igpapahulay, sumala sa atong gibasa o gitun-an, ang pagbantay sa adlawng igpapahulay mao ang paghunong sa tanan nato nga mga trabahoon nga nang ato nanda nga trabahon adlaw-adlaw og mugahin tag oras panahon sa adlawng igpapahulay nga kita muhimo sa pagdaig og pagsimba ngadto sa buhi nato nga Dios. Nan asa man ta mo simbag mo daig ay aba simpre ngadto sa simbahan mga kaigsunan og mga kaigilaan. Nan kung imong lantawon og susiyon sa pangutana nga nagingon nga ang adlawng igpapahulaw may inyong gisimba brad, dili igala oy. Ang atong gisimba dinhiya sa panahon sa adlawng igpapahulay ang Dios. Nakakonklusyon lang kaniana tungod kay imong nakita nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist gipadako pagpasantop o pagpasabot mahitungod sa adlawng igpapahulay. Unya kung imong lantawon ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nagpadako sa pagpasantop may tungod sa adlawng igpapahulay, tungod ni sa rason nga ang gitudlo sa Biblia ang adlawng igpapahulay mao bang adlawng ikapito, pero sa kadaghanan sa atong kapanahonan karon nga giilaw gibantay nga adlawng igpapahulay wa naman masibo og masupay sa gitudlo sa balaan nga kasulatan kay nga naman ang gibantayan man noon ang unang adlaw naman noon hinoon dili naman noon ang adlaw nga ikapito. So kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og makiglaan, kining adlawng igpapahulay sumala sa ato nga pagtuon maong adlawng Sabado og ang sa pagsimba nato nini sa pagbantay, pagbalaan sa adlawng igpapahulay mga kaigsunan og makiglaan mao ang pagbiya, paghunong sa tanan natong mga trabahoon og mohimo kita og paggahin og panahon alang sa pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios ngadto sa simbahan. Nan kung imong lantawon ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist, dili ang adlawng igpapahulay ang gisimba, kun dili ang Dios nga nagbuhat sa adlawng igpapahulay nga may mahimo niyang timaan sa iyahang nga katawhan mga kaigsunan og makiglan. Sa dili pa nako ihatag ang panahon kang Brother Libby Clavis, ako sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhiya sa ato nga programa. Niya si Brother Dodong Oftana watching from Kinatarkan Island. Ang iya nga mensahe, good evening Bradisaw, Brad Libby, minaw mi diri sa Langob. Salamat.
Brother Dodong, og mayong gabi kanimo uban sa imong nga tibuok pamilya og sa imong mga silingan dinhaa og ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Niapod si Sister Chari Robas Barty, niapod si Brother Richard Verden Bularde, maayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto. Salamat Brother Richard sa imong pagsunod sa atong programa bisan sa imong kalayo apan ikaw padayon nga nakigdugtong dinhi sa tong programa sa Pilipinas. Niapod si Prince Alvin Tixon, good evening. Naminaw mi diri sa Balidbid sa Santa Fe. Salamat Brother Yulario o Brother Kokong sa inyong pagsunod o subaybay sa itong programa. Niapod si Sister Lia Muñez, ayaw pagsimba, tekster sa sugo lang sa tao, kay wala kay kaluwasan, didto simba sa gisugo sa Dios, nga mao ang adlaw nga Sabado, kay aron maluwas ka, kay tigaman na sa Dios sa iyang katawhan, timaan na sa Dios sa iyang katawhan og Domingo kakinsa man ang naghatag kanimo og timaan. Salamat Sister Lia sa imong contribution. Well, mga kaigsunan, wala tayo nakita nga dugang nga mensahe alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana. Akong ihatag ang panahon kang Brother Libby Claves. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isao. Salamat sa pangutanang gipadangat dinhi. So ako ning basahon una ang ani sa messenger nato. Salamat no nila ni Dong Sincere Sumalinog managtan-aw sa ato programa na minaw karong gabi na. Kanya niya pod si Ariel Jordan. Maayong gabi mga igsoon labi na sa inyong programa. So good evening Brother Ariel. Kanya niya sad si Sister LP Jacuro sa Matagobliti. Maayong gabi ninyong duha. Mga brad, salamat kay naa mo og magapaminaw na pod ang mga tao ang ato nga mga tigpaminaw og naglantaw. Okay, thank you kayo. Nila punta. Kay gabi wala kita ka broadcast tungod kay burnout mga kahigalaan. Okay, moadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So duha ni ka pangutana ang ato nga gitagad karon. Ang unang pangutana naghisgot kung unsaon pagbantay nga aday pahulay. Ang ikaduhang pangutana naghisgot may tungod sa kami kuno diri ang among gisimba ang Sabado dili kuno ang Ginoo. Nagbut-buot po niya ito higala nga. Nagbut-buot po sila nagbutang-butang mga ang gisimba kuno namo ang Sabado dili kuno ang Ginoo. Ni ato ning basahon ni si Sister Wilfrida diya sa Anapog San Remigio. Good PM Brother Texter. Wala na ilain nga relihiyon nga nagtudlo or nagsunod sa kasuguan sa Dios. Brad, ang Seventh Day Adventist ra jud ang nagtuman sa kasuguan sa atong Dios. Hinaot nga makahuna-huna ka sa pagduol aron sa pagpangalagad nga matinud-anon sa atong Dios. Salamat si Wilfrida ni. Ang Dios magauban kanatong tanan. God bless you all. So salamat kayo Sister Wilfrida sa imo kanunay nga pagsunod o pagpamati sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Okay. Adto taon na higala kung unsaon pagbantay ang adlaw nga igpapahulay. Usa kini ka manindot nga pangutana nahibaw ta nga ang adlaw pahulay mauna ang adlaw nga Sabado. So ang pangutanang miabot ini kung unsaon manato tuod pagbantay ang adlaw nga igpapahulay. Unsa may giingon si Ginoo? Nahibaw ta nga ang adlaw nga igpahulay ang ikapito ka adlaw sa simana nga maong adlaw sa Sabado. Kanya bisan pa magani ang listahan sa mga pulong higala dinhi sa maayong balita nga Biblia, bisan pa ang Biblia nga dunay imprimator nga si Julio R. Cardinal Rosales, nag-ingon man atong mabasa nga gitagaan jud og kahulugan ba ang adlaw nga igpapahulay ang ikapito ka adlaw sa semana
mao ang adlaw Sabado. Muna pagkalitok ni ang adlaw daw ipapahulay ikapitong adlaw simana mong adlaw Sabado. Unyag imong tanaw ng meaning sa adlaw sa Bernes. Ang meaning po sa Bernes ang ikaunom nga adlaw sa simana Bernes nga mao kini ang adlaw sa pagpangandam o adlaw sa pagpangandam na sa mga katawhan sa Ginoo. Subot ipasabot nga ang Bernes mao na ang adlaw nga mangandam ang kadtong mga Sabbath keepers, no? Sabbath keepers mangumpra na daan adlaw Bernes nga pagkaadlaw Sabado dili na maopay ipamalit pagbugas, no? Og mga sudan andam ng daan sa Bernes. So prepare ng daan. Prepare daan magibuhaton na nay tubig, na nay kahoy, na natanan. Muna siya niya pagkaadlaw nga ipapahulay ang giingon ko sa Ginoo nga sa Exodo Kapitulo 20, unom ka adlaw magbuhat ka. Buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ikapito ka adlaw, adlaw kining balaan sa imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ang Dios jud mo'y nagsugo ana, dili na balaod sa mga 70 Adventist kundi balaod na sa Ginoo para nato nga tanan gyud ang balaora. Nga naman kay ang Dios magyud mismo mo nagbuhat og igpapahulay para sa tao. Sa Marcos 2:27 ang atong mabasa si Ginoo mismo nagpahayag nga matod pa niya ang adlaw nga igpapahulay gibuhat kini sa Dios para sa tao. Gibuhatan gyud tas Ginoo og adlaw igpapahulay. Unya nganong magbuhat pamantaglain natong adlaw nga na may adlaw nga binuhat sa Ginoo nga igpapahulay ug unsa ning adlaw? Ang adlaw nga Sabado. Unya gipahulayan is Ginoo, gibalaan o gipanalanginan is Ginoo. Sa ato pa mo igpapahulay is Ginoo. Nya giunsa man niya? Gibuhat niya para sa tao. Nya gihatag pa niya sa Ezekiel 20 bersikulo 12. Nagingon ang Ginoo nga labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron kini mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kaninyo. Unya ang 20 niingon og balaan na ang akong adlaw pahulay ay kini usa ka timaan taliwala kanako kaninyo aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. Buti pasabot higala ang tao nga nindawat sa hinatag sa Dios nga adlaw pahulay kadtong igpapahulay nga yes Ginoo unya nagbalaan ning adlaw maoy tinuod nga nakaila og Dios. Sa ato pa kun wa ko nagbantay sa adlaw Sabado nga hinatag Dios Ginoo dili ko tinuod nakailag Dios. Kay ang tinuod miila or nakaila og Dios ang kadtong nagbantay sa adlaw pahulay. Ngano nakaila man sila? Kay midawat man sa ipapahulay. Di nakailas Ginoo. Hinatag gunas Ginoo. Hinatag gunas Ginoo ipapahulay. Na atong mabasa sa Ezekiel, timaan pa gid ni hinatag si Ginoo ngari sa tao aron mahimong usa ka timaan ilhanan ba tali sa Dios og sa iyang katawhan. Ingon niya na ka-importante ang adlaw ipapahulay. Gihatag si Ginoo. Unya niya ng adlaw. Asa man ta ang adlaw? Ato rin tanawon karon taon kung unsay buhaton nato. Asa man ta ang adlaw? Sa Levitico 23 versikulo 3 ang atong nabasa rin nga gibasa man tong Brother Isaw kaganiha sa hubad siya gaingon din nga aduna kamoy unom ka adlaw diin makahimo kamo sa inyong mga buluhaton apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaora dili gayud mausab. Karon ha, ato nabasa unsay buhaton di ay pagkadlaw pahulay, tuwa simbahan. Maghiusa kamo
sa pagsimba kanako o sa mga adlaw kada ikapitong adlaw sa matag simana. But ipasabot kada Sabado. So unsa ang pagbantay papahulay? Adlaw Sabado tuwata simbahan. Basta maayo naglawas, manimbata. Nga naman kay maunay sugo sa atong Ginoo. Kaya ang Ginoo makigtagbo nato tungod kay iya man ang gihatagod, nagbantay man sad siya ng adlaw. Gusto siya nga ang iyang mga anak kusab, mga sumusunod, parihas og adlawng igpapahulay sa atong Dios nga maoy maglalalang sa tanan nga mga butang. Kanya ang atong mga buluhaton, inadlaw na itong mga buluhaton sa atong panginabuhi, panguma, negosyo, trabaho tag opisina, or bisan unsang atong trabaho, stop ginakutob sa adlaw nga Bernes, no? Adlaw Sabado, matapas sa isa sa Exodo Kapitulo 20, 8 ngatos 10, sa maayong balita ng Biblia, igahin kining adlaw alang kanako. Muna igahin nato kay gipangayo mo nas Ginoo. Onya aton tanawon kuno ang Isaiah 58:13. Ato mabasa ingon nga keep the Sabbath holy, not having your own fun and business on that day. So, buti pasabot, ingon nato nabasa nga bantayan, nga balaan, ang adlaw igpapahulay, o niya, dili kamo magnegosyo. Walay negosyo adlaw Sabado. So, buti pasabot, kung negosyante ko higala, nga ako'y tindahan, ang pagsugod, pag-start sa adlaw igpapahulay, from sunset to sunset man, pagkasawop sa adlaw Bernes, kutob pod pagkasawop sa adlaw Sabado. Sa ato pag nakoy tindahan, akong sirhan ang akong tindahan gikan sa pagkasawop sa adlaw sa Bernes, kutob sa pagkasawop sa adlaw Sabado. Sa pagkasunset sa Bernes, no selling na higala, wala na pamaligya. Makahimo ko sa pag-ables kong tindahan, pagkasawop sa adlaw, pagkaadlaw ng Sabado. Mao na siya ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Mga nagtrabaho ng opisina, mausa na siya. Wala na sa trabaho adlaw ng Sabado. O niya, estudyante ba? Wala na sa eskwela adlaw ng Sabado. So, mao na siya ang pagbantay sa igpapahulay, kubang pantrabaho, construction man pananglitan, adlaw Bernes, Sabados gabi, wala na overtime. Hindi na ko managat Bernes gabi. Pero makabalik ko sa akong regular nga buluhaton pagkasawop sa pagkaadlaw nga Sabado. So ingon ana ang pagbantay sa adlaw iwapahulay nga ni anang adlaw kung naamantay basa-basahon kanang Bible mga higalaw or mga librong espirituhanon nga makapalambo sa itong pagtog pag-alagad si Ginoo kay kanang adlaw igahin manato na ngadtos Ginoo. Kung mag-awit man ko anang adlaw, ang akong awiton mahigala mga alawiton bahin si Ginoo, dili katong mga worldly songs mga higala. So ingon ana ang pagbantay sa pahulay tuwa ta simbahan anang adlaw. Kung mahimo huldi mga higala tuwa sa simbahan nga naman kay igahin nato na paras Ginoo. Paras Ginoo. Iyan ang adlaw 24 hours na ang balaan nga adlaw nga gigahin nato para sa Ginoo tungod kay gipawinas Ginoo kanang adlaw nga igpapahulay. Unya atong hinumduman nga kanus unsa gaytong oras sa mag-start Bernes pagka sunset unya kutob sa Sabado pod sa gabi pagka sunset. Naay mga trabahong allowed gitugot sama anang pagluwas og kinabuhi sa tao. Pagluwas og kinabuhi gitugot ta siya. Kay si Ginoo matag adlaw pahulay naay masakiton mo doon niya iyan ang ginaayo. Kana nga prinsipyo gisunod na siya mahigala nga mga Seventh-day Adventist. Diha sa mga tambalanan hospital sa mga Seventh-day Adventist, adlaw Sabado naanay mga doctors, mga nurses o uban pang empleyado kay ilang trabaho mga higala pagluwas og kinabuhi sa tao. Kana gitugot ta mga emergency. Adlaw Sabado gitugot na siya
mao na siya ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kanya atong unahuna, isentro na ito nga tos Ginoo, ato usang kalimtan ng mga negosyo, unsa pa diha nga atong mga businesses mahigala. Kanya karon kining iyang gihisgot nga ato kunong gisimba, dili kuno ang Ginoo kundiling adlaw sa Sabado. So wa gyud mi magtudlo ana nga atong simbahon ang adlaw sa Sabado. Ang atong simbahon ang Ginoo nga maoy tag-iya sa adlaw Sabado. Maoy Ginoo sa adlaw nga pahulay. Kabasa mo na sa Marcos 2 versikulo 28, si Kristo mahigala mao ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Sa Ginoo na day Ginoo ning adlaw nga igpapahulay. Ang Ginoo sa adlaw nga pahulay ang Dios mahigala. Si Ginoo Kristo maoy Ginoo sa adlaw nga pahulay ambot ang Domingo na ba kanay Ginoo. Kisa kay Ginoo ana. Ang adlaw sa Sabado lang mo'y kiingos Biblia nga si Kristo mao'y Ginoo sa adlaw nga pahulay. Ang gisimba sa Seventh-day Adventist, mao ang tag-iya sa adlaw nga Sabado, mao ang naghatag sa adlaw nga pahulay, mao ang nagbuhat sa adlaw nga pahulay, mao'y ginasimba sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist. No? Kay sa atong mabasa, pinadiyag 14, versikulo 7, nag-ingat ang basa nga mao'y simbaha ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa tinubdan sa mga tubig. Sugo na sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo, dili ang Sabado mao'y simbahon. Ang adlaw Sabado, adlaw si simba, ang simbahon ni Gala, ang Dios sa langit, nga mao'y nagbuhat sa tanang butang langit o yuta. So, ingunan na, no, ang mga kagalaan ninyo nga mga Seventh-day Adventist. Manghinaot may higala nga inyong nasabtan ang ato nga pagtubag sa pangutana. Ako ibalik na Badisaw, basira pa di nakita nga screen sa screen Badisaw. Okay, salamat Brother Libby ni atay contribution si Brother Moises Alex Laban. Texter ang among gisimba ang nagbalaan sa adlang igpapahulay ug nagpanalangin ug nagpahulay nga mao ang Dios. Niapod si Brother Roland Neri Ginoon. Mayong gabi Brother Libby ug Badisaw, welcome sa inyong tuluman no. Jesus is our hope. I'm watching in Quezon City. God bless kanyo Brad. Salamat Brother Ronald Ginon. Nya mga igala walang taigo nga panahon sila pa yung pitapuson tong programa ni atong closing song may man atong closing prayer. Kampo ta mga higala, amahan mo na sa mga langit. Daghang salamat sa imong pagpakiguban. Salamat sa mga balang pulong kininta na magitugyan, gisalig nga madawa sa Kristo nga manluwas. Amen. Mga igala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinin lamang inyong mga kaigalas kanginan sa ngalas itong mga kaubanan. Brother John dito, Pastor Joel Tirana. Kinayasa inyong mga igalas kanginan, Brother Libby Clavis. O kinayasa sa Brother Isaw dito. Magaingon kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.